Labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Sa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Sa presensya mo, sa presensya mo may kaayuhan. Sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako nagtinguhan. Labaw sa gipangandoy, labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Sa presensya mo may kaayuhan. Sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako nagtinguhan. Ako nagtinguhan. Ako nagtinguhan. Na ako'y mga daghan nga mga minahal sa kinabuhi nga karon sila nahimo na lang kabahin sa ako ang memorya. Kung ato siyang sabton nga igon na lang ako sa paghandom kung kinsa sila. Igon na lang ko sa paghandom sa panahon nga nagkuyog pa mi. Apan sa karong panahon na kaning mga minahal ako sa kinabuhi, dili na ako kuyog. Na ako isa ka best friend, akong lola, and daghan kog mga kaila, especially usa sa akong mentor, is dili na kuyog na o karon. Tuwa na sila sa kamot sa Dios. Mo nang siguro sa tuang tagsa-tagsa kinabuhi, magatuo ta or maguna-una ta nga naa siguro yung mga panghitabo nga aksidente. O naa ba kay mga panghitabo nga kontrolado sa kalibutan. O di ba katanaw na to nga kita mo'y nagkontrol sa mga panghitabo. Pero sultihan ko kamo nga diin, ang tagsa-tagsa na to ka kinabuhi, o ang tagsa-tagsa ka sitwasyon nga naabot sa itong kinabuhi, dili kita mo'y nagkontrol ni ining tanan. Muna nga diin iyon ko ganina ang mga minahala ko sa kinabuhi, maski gustuhon na ko nga kuyog pa mi, apan dili na mabuhat, dili na mahimo, tungod kay patay naman sila. Apan atong paghisgutan diri, maghisgot kita mahitungod
nga mahitungod sa bisan unsa nga sitwasyon nga sa tan-aw nimo di nimo masabtan, nga sa tan-aw nimo wala ni solusyon ang problema nga naa nimo karon, nga sa tan-aw nimo di ka kasabot unsay mga panghitabo sa kalibutan, ni ikaw mismo sa imong kaugalingon, sa imong pamilya, sa imong mga relasyon. If wala nimo nasabtan ang tanan o di ba ka tan-aw nimo aksidente ang tanan na hitabo sa kalibutan, ang dinang atong paghisgutan karon maghisgot kita mahitungod kung unsa ang latad ni ining tanan sa tanang sitwasyon nga diin gihan-ay pag-ayo sa Dios ang tanang mga panghitabo sa kalibutan, nga diin makakita ta mismo nga siya tinuod jud nga Dios nga mao'y tag-iya sa tanan. Mao nga diin if nami Biblia palihog abli diha sa Ecclesiastes Kapitulo 3. Ug atong hisgutan ang kinatibuk-an nga kapitulo. O sa dili pa nato adtuon pagtuki ang pulong sa Dios, atong tugutan ang matagusa nga diin mangayo taggiya sa balang Espiritu Santo, nga din samtang mga magatuon kita sa mong mensahe, mangayo ta og giya nga masabtan nato kung unsa jud ang pagtulunan og mensahe nga ipaabot niya sa atoa. Magampo ta. Ginoon Dios ining taknaa o Dios nagapaubos kami sa tagsa-tagsa na mga kaugalingon, tinguha Ginoo nga diin makakat-on Ginoo sa mensahe nga imong ipaabot sa matag usa. Mao Dios tuguti o nagahangyo kami nga diin imong balang espiritu magapanlihok sa tagsa-tagsa ka mga nahuna, mga dalunggan, kasing-kasing nga din among makuha, masabtan ug maaplikar ang mensahe nga imong ipaabot sa matag usa, nga din among masabtan Ginoo nga din ikaw ang Dios mo'y nagkontrol ni ining tanan, ikaw ang Dios tag-iya sa tanan, ikaw ang Dios na sayod sa tanan. O Dios, salamat sa maong tanan o sa maong kahigayunan ng magatuon kami. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Balikon ko nga diin tanang panghitabo nga naa sa kalibutan is walay ingon nga tagna-tagna lang. Wala ingon nga aksidente lang. Siguro sa mga panghitabo or sa hunahuna sa tao or di ba ka sa pagbuot sa tao, na siguro yung mga tagna-tagna lang nga diin dili jud ka sigurado nga mao gini siya ang panghitabo. Apan sa kamot ug sa mata sa Dios, tanang butang ang Dios na sayod niini, tanang butang ang Dios kabalo niini ug tanang butang gihan-ay pag-ayo sa Dios. Mao na nga diin nag-ingon sa kapitulo 3 sa libro sa Ecclesiastes, nagingon, ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan, mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. Klaro? Versikulo 2, may panahon sa pagkatao, o may panahon sa pagkamatay. May panahon sa pagtanom o panahon sa pag-ibot. May panahon sa pagpatay o panahon sa pag-ayo. May panahon sa pagguba o panahon usab sa pagtukod. May panahon sa kagulanan o panahon sa kalipay. May panahon sa pagbangutan o panahon sa pagsayaw. May panahon sa pagsalibay og mga bato o panahon sa paghakot og mga bato. May panahon sa pagakos og panahon usab sa dili pagakos. May panahon sa pagpangita og panahon sa pagwala. May panahon sa pagtigom og panahon sa pag-usik-usik. May panahon sa paggisi og panahon sa pagtapak, may panahon sa paghilom og panahon sa pagsulti, may panahon sa gugma og panahon sa kasilag, may panahon sa gubat og panahon sa kalinaw. Versikulo 9, unsa may makuha sa tao sa tanan niyang kahago. So ato makita diri, kani nga mensahe sa Dios, klaro kayo nga gipakita ng daan nga din anaay panahon ni ining tanan. Panahon sa pagkatao, di ba? Sinugdanan sa kinabuhi. Panahon pod nga din ang kinabuhi ang gihulaman nato diha sa Dios is kuhaon na pod niya. Panahon sa pagkamatay. Ang nakanindot ni nga mensahe tungod kay sa kapitulo 1 ug sa kapitulo 2, ang kaning nagsulat sa libro sa Ecclesiastes, iyan nakita nga diin, ang tao nagtinguha og katagbawan, nagtinguha og kalipay, nagtinguha nga din iyang makita unsa ang tumong sa iyang kinabuhi. Mao to ang iyang sa kapitulo 1 ug sa kapitulo 2, una iyang gisuwayan ang kaning kaalam. Nagtuo siya nga din kung tinubdan na siya sa kaalam, anani katagbawan ang iyang kinabuhi.
makita niya ang tumong sa kinabuhi tungod kay bright na kay siya, maalam na kay siya. Pero pakyas gihapon. Ug mao to nga dili man mo salirang kaalam, iya na pong gisuwayan ang kalipay. Tanang kalipay sa kalibutan iyang siguro gi suwayan. Tan-aw niya nga din kung makahatag niya kalipay kanimbutanga, kwarta, nindot nga balay, daghag bulawan, o bisan unsa nga mga bandi nga nas kalibutan. Nga tanaw niya makahatag kalipay. Apan sa katapusang adlaw, nakaingon gihapon siya nga wag gihapon siya matagbaw. Wag gihapon tinuod nga kalipay. Human ni ana is na naanapunta sa ikatulo, trabaho. Iyang gibuhat is may trabaho siya. Iyang gibuhat tanan nga pwede makalingaw sa iya ha. Apan unsa man ang resulta? Wala gihapon. Dili gihapon matagbaw. Wala gihapon pagka makontintuhon. Ato makita diri sa matagos sa atong kinabuhi karon. Unsa man sa tan-aw nimo karon ang makahatag nimo kalipay. If nakay tubag ni ana, ang duha na kong pangutana, ang kalipay nga nasi mo nahuna karon mao ba ni makahatag nimo katagbawan o dili? Kung maghisgot tag kwarta, tinuod malipay ta kung nay kwarta. Apan wala tay katagbawan tungod kay naatay kwarta. Walay katagbawan. Maghisgot ta mahitungod sa daghan kay nahuman sa pag-eskwela. Di ba? Naang kaalam. Apan wala gihapoy katagbawan. Di ba? Wala katagbawan. Mura ni siya alimatok nga murag kumaka dikit na gani makapilit sa lawas sa tao nga magsige na higop nga walay katagbawan. Gusto na to nga kani makalipay ni nato. Pero ato siyang sabton. Ang kinabuhi sa tao asa gikan. Ato nakita nga din ang Dios mo'y tagiya sa kinabuhi. So kung ang Dios may tagiya sa kinabuhi, ang kalipay sa tao, ang tinuod nga katagbawan sa tao, naa sa Dios tungod kay siya mo'y tagiya sa kinabuhi. Amen? So ato makita diri, pangitaang kalipay ayaw sa mga butang sa kalibutan. Pangitaang kalipay ayaw sa kung unsa man imong nakita nga tan-aw nimo makahatag nimo kalipay. Pangitaang kalipay diha sa presensya sa Ginoo. Ana nimo matagamtaman ang tinuod nga kalipay. Ni maski naa kay problema, ni maski naa kas kagul-anan, ni maski naa kas kasubo, maski walay kwarta, walay gikaon, apan naa agyapon ang kasing-kasing nga malipayon ka tungod kay nasayod ka nga ang Dios, wala nagpasagad, wala kaniya biyai, wala kaniya pasagdi. Mao ni siya ang Dios nga tag-iya niining tanan. Ato makita diri sa mao to sa kapitulo 1 ug sa kapitulo 2, mo na naabuta sa kapitulo 3. O sa kapitulo 3, dire iyan ang gipakita tanan nga diin pwede na to mahatagan og solusyon kining tanan nga mga problema. Sa kapitulo 1, kapitulo 2, gipakita sa maong nagsulat nga diin ingon siya nga diin tanang mga panghitabo sa kalibutan dili kita mo'y nagkontrol ni ining tanan. Apan sultihan ko ikaw sa kapitulo 3 nagingon siya, apan ang kaning tanang panghitabo is nasayod kita nga gitakda ni kining daan sa Dios. Bersikulo 1, kapitulo 3, unsa iyang giingon? Ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan, mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. Ug mao nang nagsugod kita panahon sa pagkamatay, panahon sa pagkatao, panahon sa pagtanom, panahon sa pag-ani, tanan ana ay adunay panahon. Gibutang ng daan adunay panahon. Apan, kung ato makita diri, balikon ko. If ang tanang panahon is gitakda ng daan sa Dios nga mahitabo ni siya, unsa man ang naa sa imuhang kaugalingon karon nga sige nimo pangita nga tan-aw nimo mo'y makahatag nimo kalipay sa imong kinabuhi. Unsa may gikabisihan nimo karon ngano mag-alanganin man ta nga diin adi sa kumaadtog simbahan kay sayang ang, di ba? Sayang akong duty. Sayang ang usa ka adlaw nga sweldohan. Di sa kumaadtog simbahan, di sa kumatin Bible study, di sa kumatin og prayer meeting, kay sayang maglingaw-lingaw sa ako ning mga butanga. Sayang maningkamot pa unta ko, dako na kaunta ni like usa ka adlaw na ako'y 5,000, na ako'y 3,000, na ako'y 1,000. Sayang kaayo if moadto og simbahan, wala ko ani nga kwarta. Ato ni siyang sabton.
If ever na ba ka ni nga kwarta, is tanaw nimo mo na makahatag nimo og tinuod nga kalipay or di ba ka mao'y makahatag or makasustinar nimo sa pangadlaw-adlaw nimo mga panginahanglanon? Balikon ko, atong gibasa kaganina, gitakda ng daan sa Dios ang tanan. Laktod nga pakasulti, ang Dios mismo mo inasayod sa kaugmaon nimo regardless if maningkamot ka or dili. Apan, giawhag sa Ginoo nga din, ikaw mismo, tungod kay imong gibuhat ang tanan para sa kahimayaan sa Dios, simpre, maningkamot ka pag-ayo para mahimaya ang Dios sa kinabuhi nga hinulaman. Hinulaman lang nato diha sa Dios. Mo na nga din, atong usbo ng atong panghunahuna. If gitakda ng daan sa Dios tanan, ang imong kinabuhi igsuon, ihatag sa Ginoo. Ihalad sa Ginoo. Ang Dios na mismo mo'y nasayod unsay mahitabo nimo ugma, sunod semana, sunod buwan, sunod tuig, sa imong pamilya, sa imong mga pangandoy, makahuman kag eskwela, naa kay trabaho, nangita kag trabaho, ang Dios nagatakda nining tanan og nasayod na siyang daan unsa mahitabo sa imong kinabuhi. Kung ato siyang sabton, kita tao daghan kitag mga plano, di ba? Plano nga mao ni siya mahitabo, mao ni siya kaedad na kong ani, idara, kay maminyo nako, nagedad na ko aning idara, kay dapat na nakoy anak, 12 ka buok, 20 ka buok. Di ba? Mayon ka nga, igabot na ko ani, dapat nakahuman na kog 3 ka masteral, nakahuman na kog doktoral, aning idara, aning panahona, di ba? Dapat sunod tuig kay magtigom kog kwarta, kay makapalit na kog bag-o nga balay, bag-o nga sapatos, o di ba ka gadgets. Di ba natin mga plano? Pero ato siyang tanawon, ang Dios mo'y nasayod nining tanan. Tuguti nga diin, before ka mubuhat og plano, tuguti nga din, mukonsulta ka sa Ginoo, o imo itugyan sa Ginoo. Lord, na ako'y plano nga kani, mao ni siya, mahitabo ni siya, after 2 ka tuig kay maminyo nako. Nagampo ko Ginoo nga din, ikaw mo'y maghanay nining tanan. Lord, nagampo ako Ginoo nga din, kana bang mga plano na to nga din atong tugutan nga ang Dios, atong itugyan nga din, Lord, mao ni siya akong plano, tuguti Lord nga i-bless kini nga plan, o tuguti nga din Ginoo nga din mo submitar ako kung unsa ang plano nimo sa akong kinabuhi. Kay ngano man tungod kay gitakda na ang daan sa Dios. Nasayod siyang mismo unsa. Apanindot kaayo nga din ikaw mismo mo'y muduol sa Ginoo nga Lord, please, giyahay ko Ginoo kung unsa man imong plano, mao pud ako mabuhat. Ngano man, if naa gitakda ng daan sa Dios ang tanang panghitabo, ato makita diri nga din ang tao is naa siya kaugalingong kabubuton, naa siya kaugalingong kagustuhan. Mao na nga din, di malikayan nga din ang tao. Well, magbuot-buot kung unsay gusto niya. Mao nang ngita siya kalipay sa kaalam, daghan og nahuman, mangita siya kalipay sa kwarta, grabe ang panarbaho, mangita siya kalipay sa mga butang sa kalibutan, kaning mga butanga. So ato makita diri nga din ang tao is wala gihapoy katagbawan. Apan ang nakanindot sa mensahe nga ato ang paghisgutan karon tungod kay sa kapitulo 9 niingon siya nga din unsa may makuha sa tao, sa bersikulo 9 yun siya, unsa may makuha sa tao sa tanan niyang kahago. Nagingon sa bersikulo 10, nakita ko ang mga buluhaton nga gipapasan sa Dios kanato. Nagtakda siya hustong panahon alang sa tanang butang, gihatagan kita niyag kaikag pagsusi sa mahitabo sa umaabot nga panahon. Apan wala kita niya hatagig katagbawan og hingpit nga pagsabot sa iyang gibuhat. Busa ang maayong buhato nato mao ang paglipay og paghimo sa labing maayo samtang buhi pa kita. Di ba? Bersikulo 9 nagingon siya, unsa may makuha sa tao sa kahago niya. Bersikulo 10, bersikulo 11, bersikulo 12, nagpakita nga diin, kay gitakda namang daan sa Dios ang tanan, kita mismo is mulihok pudta kung unsa ang gipapasan nga buluhaton sa Dios diri kanato. Nakanindot lang siguro ni nga mensahe tungod kay iyang gipakita diri ang kaning kaugalingong pagbuot sa tao, kanibang free will nga naay kabubuton ang tao sa pagbuhat o dili pagbuhat niini. Bersikulo 11 ug 12, mao na nga diin nagingon siya sa bersikulo 12, busa ang maayong buhaton nato mao ang paglipay og paghimo sa labing maayo samtang buhi pa kita.
pagbuhat og labing maayo samtang buhi pa kita. Bersikulo 11 nga din wala kita or kita mismo is dili makakita og tinuod nga katagbawan. So sa bersikulo 11 gisulti sa nagsulat sa mensahe nga din ang tao mismo is walay katagbawan. Apan sa bersikulo 12 nagingon siya nga din bisan pa og wala kay katagbawan, pwede ka tungod kay kung wala tay katagbawan, pwede ta mobuhat og diri, buhat ta diri, bisan unsa na atong pagabuhaton tungod kay di ta matagbaw. Maning kamot ta pag-ayo di ta matagbaw, mangita tag kalipay dili ta matagbaw. Apan unsa may giingon diri? Buhat ta ang pinakamaayo. Apan unsa man? Timan nga din gitakda ng daan sa Dios. Laktod nga pagasulti, pwede ka makabuhat og bisan unsa nga gusto nimong pagabuhaton, pero timan-i kanunay nga kaning mga butang nga tan-aw nimo makahatag og kalipay, actually dili makahatag nimo og kalipay. If ang Dios may tag-iya sa imong kinabuhi, ang tinuod or ang tag-iya sa kalipay is wala sa mga butang nga tan-aw nimo makahatag og kalipay. Wala sa imong pamilya, wala sa imong partner, wala ni bisan kinsa, wala sa imong asawa, sa imong bana, sa imong anak, sa imong uyab, wala ni bisan kinsa. Ang tinuod nga kalipay is naa sa Ginoo tungod kay siya mismo minasayod og tag-iya sa imong kinabuhi. Mo daghan sa mga tao is wala nila nakita or kanabang sayop ang rombo sa mga tao nga dinaning kamot sila nga tan-aw nila makahatag nila katagbawan, makahatag nila kalipay, apan sayop ang tanan. Di ba? Manang usahay kanibang magtan-awan ta sa Tulfo, daghan kay mga problema. Di ba? Mga problema nga kabit-kabit, bisan unsa na lang, klase-klase. Tungod kay unsa maning mga butanga. Dungil-ad man ni siya, bati man ni siya, pero kuhato siyang sabton, kana siya is kalipay sa tao. Munang nabuhat niya. Maayo ba? Dili. Apan nahimong kalipay sa tao. Muna nga din atong buhaton ang tanan nga maayo. Okay? Maayo. Tungod kay gitakda ng daan sa Dios, laktod nga pagkasulti, ang Dios maningil ug ang Dios nagatanaw ug ang Dios or kita mismo atubangan sa Dios manubag sa tanan natong ginabuhat. Muna nga diin 14, nasayod ako nga mulungtad hangtod sa kahangturan ang tanang buhaton sa Dios, dili ka makadugang niini ug dili mo usab kini kakuhaan. Gibuhat kini sa Dios aron nga magtahod kaniya ang mga tao. Ang tanan nga nahitabo karon ug sa umaabot nahitabo na kaniadto. Gimbutan sa Dios ang magbalik-balik pagkahitabo ang nahitabo na. Ato makita diri sa bersikulo 16, og dili lamang kay kinira na isumpay. Nasuta ko usab nga dinhi sa kalibutan, ang paggadautan maoy mipuli sa hustisya ug matarong. Di ba? Mao po ni siyang ato nakita. Like, ako personally, dili man sa ingon nga pro-death penalty ko, o di po sa ingon nga anti-death penalty ko. Tungod kay sa Pilipinas, manggod, or sa uban nga mga nasod, ang problema manggod dili sa balaod. Ang problema manggod is naa sa sistema sa kaning hukmanan. Tungod kay if naay death penalty tapos walay kalahian kung bati gihapon ang sistema sa paghukom, di ba? So namatay na nung walay sala. So ato makita diri is though ang death penalty is pro sa Old Testament tungod kay if naay sayop makapanapaw lang patay jud. Batuon pa man gani, di ba? Apan ang gusto nako ipasabot is mao ni siya ang panahon nato karon. Ingon ang nagsulat niini sa Ecclesiastes, nag-ingon siya, mao ni siya ayang nabantayan sa kalibutan karon. Nga diin mas mipuli ang pagkadautan kisa sa hustisya. Giingnan ko ang akong kaugalingon, hukman sa Dios sa walay pinalabi ang mga matarong ug ang mga dautan kay ang tanang butang ug buhat mahitabo man sa tukma niyang panahon. Nagtuo ako nga gisulayan sa Dios ang tao aron pagpaila kanila nga sama ra sila sa mga mananap. Kay managsamag dangatan ang mga tao ug mananap. Mga matay silang tanan, managsama sila nga binuhat, busa sama sa mananap ang mga tao, ang tanan walay kahulugan. Managsama ang ilang padulong sa abog, gikan sila sa abog usab sila mopauli. Kinsa may nasayod nga moadto sa itaas ang espiritu sa tao, samtang ang espiritu sa mananap moadto usab sa ilalom sa yuta. Busa nagtuo ako nga ang labing maayong buhaton sa tao mao ang pagpahimulos sa iyang hinaguan, wala siya'y laing mahimo, wala siya'y paagi aron siya masayod.
unsay mahitabo kaniya human siya mamatay. Sa libro sa Ecclesiastes, kani nga kapitulo, iyang gipakita nga din ang tao wala siya masayod kung unsay mahitabo ugma. Gipakita niya nga din ang tao wala siya masayod o dili siya mao'y nagkontrol sa iyang kinabuhi. Gusto ipasabot sa nagsuwat niini nga din ang tao is tinuod nga naa siya sa kinailadman, ana siya batasan nga dili makontinto. Mao nang usahay mangita ta kung unsay gusto. Mao nang usahay bisan unsan bisan nalagbati nga buhaton is nabuhat sa tao tungod kay tan-aw niya makahatag og kalipay. Di ba daghan sa mga mahatag nato nga common kay nga mga example kanibang mga asawa or mga bana nga naapoy asawa lain o naapoy bana lain. O di ba ka bisan gani sa mga manag-uyab lang siguro like ni commit tapos sa likod buday naapoy lain nga commitment. Kani ba dili pagka makontintuhon. Kanibang batasan nga din dili ta matagbaw. So ato makita diri, example kaninay bata. Ang kani nga bata hatagan nimog duwaan, tapos nayo sa kabata hatagan nimog duwaan. Ang kani sa kabata ganahan gid siya nga diin bisan pagpareho ra na nga duwaan, ganahan siya nga iyahapod to. Ang din ihatag nimo ang duwaan, hatagan nimog usa ka duwaan asad. Ganahan pud siya nga iyahapod to. Bisan pag unsa nakadaghan ang duwaan nga naa niya, gusto siya nga iyaha lang tanan, bisan pagpareho ra na siya. Tungod kay di siya ganahan nga din kaning kalipay, gamay nga kalipay is adto sa uban, di siya ganahan nga malipay ang uban. Mo nang usahay nay batasan ang tao nga din ganahan ta nga kita lang malipay o ganahan pud ta mismo nga diin ang kalipay nga atong ipangita, ganahan ta nga diin ato day makuha dayon. Mo nang ang tao is dili nay batasan sa tao nga dili kabalo mo pailob, dili kabalo magpaubos, dili kabalo magpaabot. Nga naman tungod kay gusto nato kung mao ni siya ang maghatag nato kalipay, gusto nato on the spot, instant noodles nga diha dayon makuha nato ang kalipay. Apan kung ato siyang tan-awon diri, ingon unsay may gisulti sa pulong sa Dios, naay gitakda nga panahon ni ining tanan. Ayaw ipugos kung dili pa na siya panahon ni ana. Mo nang usahay ang mindset sa mga especially sa mga Kristohanon karon, naay plano ang Ginoo sa imong kinabuhi. Nindot ang plano sa Dios sa imong kinabuhi. Ang nakaapan lang tungod kay naguna-una ka sa Ginoo, like Lord, pwede mo una sa ako, di ko kapaabot. Di ba? Natay mo nga mga plano. Di ta kapaabot sa plano or gitakdang panahon sa Dios para sa plano sa tao or para sa kinabuhi sa tao. Tungod kay gusto niya nga diha dayon matagamtaman na niya ang tinuod nga kalipay. Mo nang nindot kayo nga pagtulunan karon nga diin ang Dios iyang gibuhat ang tao nga naay kasing-kasing nga dili makontinto sa mga butang nga naa sa kalibutan nganuman. Ato makita diri nagingon diri nga diin ang tao binuhat lamang, ang mananap binuhat lamang. Pero ang gusto nako ipasabot sa matagos sa mao ni siya. Ang tanang butang nga naa sa kalibutan is binuhat lamang. Apil ang tao binuhat lamang. Kung ang kalipay sa tao makadepende siya sa mga butang nga binuhat lamang, tapos ang kalipay sa tao is nagpabilin diha lamang. Nakuha na to? Tungod kay binuhat lamang ang iyang nga kalipay. So kung ato siyang tanawon, pangitaang kalipay sa mga dili binuhat or pangitaang kalipay sa kanibang butang nga dili mawagtang kaning butang nga nagpabilin bisan pag mawagtang ang kalibutan, ana ba? Yes na. Asa man na siya? Sa Ginoo. Muna kanunay na to balik-baliko, nay daghan sa mga pastors magsige na lagbalik, duol sa Ginoo, pangitaang kalipay diha sa Ginoo, pero ang tao is mangita jud sa kalipay sa kalibutan. Parabag kasabot atang daan mismo unsa ang kalipay nga gipasabot sa Dios nga diin pangitao nato siya atong isalig atong kinabuhi sa iyaha. Pero ang kaning tawo nga huyang siya spiritually nga diin muiral jud ang iyaha nga kalipay sa kini nga lawas. Mao na nga diin na mga tao nga naibisyo bisan unsa na lang, mga tao nga bisan unsa na lang kalipay kahilayan sa kalibutan. Ngano man tungod kay wala nila nakuha ang tinuod nga kalipay nga naa sa Ginoo. Mo na nga diin baliko nako sa matagos sa if ever na kay mga struggle sa imong kinabuhi karon, nga diin tan-aw nimo nga diin wa nakakasabot o di ba ka struggle sa imong kinabuhi karon, nga diin tan-aw nimo nga diin mura magalimtan na nako nga diin ang akong kalipay ang Ginoo diay. O di ba ka sa imong kinabuhi karon nga murag na nausab na ang imong panglantaw nga din ang imong kalipay is mura na lag sa mga butang nga naa sa kalibutan o pinaka worst pa jud niini nga nahimo siyang common sa mga tao is nahimo nga kalipay sa mga tao ang mga butang nga dili ganahan sa Dios, di ba? Mao na siya ang pinakabati at the same time nahimong common sa mga tao nga din mahimo silang malipay sa mga butang nga ang Dios mismo dili malipay niini. Siguro mao ni siya ang og ato niya makita nga din mao ni siya ang bakak ni Satan
ni Satanas nga iyang gibutang sa kasing-kasing sa tao, sa kinabuhi sa tao, nga, uy, buhatan ni, malipay ka ni ini, makahatag ni mo katagbawan, makahatag ni mo kalipay. Ayaw dito sa Ginoo, tungod kay kung adto ka sa Ginoo, dili ka maka-enjoy sa kalibutan. Mga igsoon, sa ato nabasa karon sa Ecclesiastes Kapitulo 3, nagpakita nga diin, dili kita ang tag-iya ni ining tanan, dili kita ang nagkontrol ni ining tanan, wala kita masayod unsay mahitabo ugma, apan ang Dios mismo nagtakda nining tanan, ang Dios mismo mo'y nasayod unsay mahitabo ugma, ang Dios mismo mo'y tag-iya sa imong kinabuhi. Kaning tanan dili pa ba na siya igo nga rason nga imong ihatag imong kinabuhi diha sa Ginoo? If imong ihatag ang imong kinabuhi diha sa Ginoo, ang Dios mismo mo'y nasayod unsa imong kaugmaon, ang Dios mismo mo'y nasayod unsa imong pangandoy, ang Dios mismo mo'y nasayod unsa ang naa sa imong kasing-kasing, ang Dios mismo mo'y nasayod unsa ang dagan sa imong pamilya, unsa ang dagan sa imong kaugmaon. 1 week from now, 2 months from now, ug pila ka tuig hantod nga kuhaon sa Dios ang imong kinabuhi, ang Dios mismo may nasayod ni ana, tuguti nga din ang Dios mismo mo'y maghatag sa storya sa imong kinabuhi, dili tungod kay ikaw magbuot-buot og pagpangita og mga plano nga tan-aw nimo okay na siya sa imong kaugmaon. No, it is not. You missed the point. Aton pangitaon ang kalipay, katagbawan diha sa presensya sa Ginoo, ihatag ang imong kinabuhi diha sa Ginoo, buhi man kita or patay, at least sigurado ta nga kumubiya ta nining kalibutan na kuyog ta sa Ginoo, di ba? Amen? Di ba kanindot niya na? Mo na tugutan na to ang matagusa. And then karon if ever na himong bugnaw ang imong relasyon sa Ginoo, o di ba ka walay klaro imong relasyon sa Ginoo, o di ba ka wala kay relasyon sa Ginoo, grab this time nga diin muduko kita. And then aton tugutan nga din ang Dios mao'y magig-istorya sa ato, ang Dios mao'y maghikap sa atong kasing-kasing, ato iduko ang ato mga ulo, ato ipiyo ang ato mga mata, and then magampo kita niini og paminawa lang og paminawa lamang ninyo ang akong pagampo, samtang inyo ni siyang himuon isip pagampo pod sa inyo ha. Ginoon Dios ini nga takna, Ginoo nasayod kami nga din ikaw ang Dios mo'y tagiya sa kinabuhi, ikaw ang Dios mo'y nasayod sa tanan, nagatakda sa tanang panghitabo, ikaw ang Dios mo'y nasayod, nagakontrol ni ining tanan ni bisan pa Ginoo sa among kinabuhi. Lord God, nagaampo kami nga diin karong panahon na Ginoo na may mga kaigsuonan nako Ginoo nga nibati og kabugnaw sa pagpangalagad. Lord, nagaampo ako Ginoo nga din ikaw o Dios mo'y maghatag kanila balik sa kainit Ginoo sa pagpangalagad. Kainit sa pakikistorya sa imo ha, sa pagampo, kainit sa pagbasa sa Biblia, kainit Ginoo sa pagsulti sa imong kaayo sa ilang kinabuhi ngadto sa ilang mga minahal sa kinabuhi. O Dios, nagaampo ako Ginoo. Si bisan kinsa man karon Ginoo nga diin naay mga problema sa kinabuhi, nga diin wala na nila nasabtan, mga problema nga diin tanaw nila murag nahimo na nga layo sila sa imo ha. Lord, tuguti Ginoo nga din ikaw Ginoo padayon magahikap sa ilang kinabuhi, usba sila Ginoo nga din na sila kasing-kasing nga magpaubos pod nga willing mausab sa ilang kinabuhi. Di bisan pa Ginoo nagaampo ako sa mga tao ug sa imong mga kaanakan karon Ginoo nga din nahimong bugnaw tungod kay naa sila mga paborito nga din nasayop sila pagpangita sa kalipay ug ang kalipay na nila karon Ginoo ang mga buta nga dili ka malipay o Dios. Lord, in the mighty name of Jesus, Lord, please Ginoo, tuguti Ginoo nga din ang ilaha Ginoo nga kalipay sa kalibutanon. Mawagtang kani Ginoo o gilisan kani siya kalipay nga langitnon. Kalipay diha sa imong presensya o kalipay nga matagbaw sila diha sa imuha. Dalaygon ka Ginoo ni bisan pa sa matag-usa karon o sa among mensahe karon nga among nadungog ikaw Ginoo magasilyo ni ining tanan nga diin dili lamang kutob kini sa dalunggan kundi dili moabot kini sa among kasing-kasing ug moabot sa among kinabuhi og among maaplikar samtang magalakaw kami nga danlog nga kalibutan. Lord, bless sa matag-usa nga naa karon. Bless Ginoo tanang dalunggan nga naminaw karon ug continue to bless them o God nga diin mahimo sila nga mutubo pa maayo Ginoo sa pagpangita og sa pag-ila kung kinsa ka nga Dios sa ilang kinabuhi. Lord, salamat nining tanan, dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. No, amen.